binati og minahal kong matalon nun. Okay. Di ata karon sa bagyong Iping kung diin di ata Matalom Boulevard guys. Mao ni kahimtang sa ato ang dagat dire. Di ra kadaol guys, kay labing kuan na. Okay. Mao ni kahimtang guys sa ato ang kuan. Ang kahimtang nato dire sa Matalom Boulevard kung diin diri ta nagtambak niya. Di ta kaduol kay kuan labing bawra unya uwan. Okay. Mo ni kahimtang sa bagyong Iping diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, mo ni guys ha. Okay. Super ka live ta diri sa Matalom Boulevard kung diin maunig panghitabo o unsay panahon diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines guys. Grabe ka kuan. Lamo ang tayo pero one niya labing kusuga mo mabasag cellphone. Okay, mao ni kahimtang panahon diri sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Matalom Boulevard. Iko pipi andam mutabang sa panahon o mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay. Wa roy trabaho kay kuan man kanang tungod sa bagyong Iping nga signal number 1 ang lungsod sa Matalom guys. Unya kung manghinaot nga katong na-please baybayon, please mukuan tag area kung hindi ta maabtan og kuan. Guys labing hangina guys, mao ni kahimtang di ata sa gym sa Matalom Boulevard. Okay guys, mao ni na kung unsa ka bagsik ni bagyong Iping diri sa lungsod sa Matalom guys. Grabe ka kuan guys na kita guys. Okay. Guys na labing bawra pagdagat na kung unsa ka kuan di po ta kaduol sa baybayon kay labing kusuga ang boundary sa Matalom Boulevard niya. Mao ni kahimtang sa lungsod sa Matalom. Iko pipi live diri sa Matalom Boulevard ang andam matabang sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan. Okay guys sa lungsod sa Matalom guys. Di man makita dyan maklaro guys na unsa ka kuan.